Nabastos ang laks! Hoy! What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na kasagdanan. Batong ka ba? Hello people! Welcome to Bitok Bitok University. Ilan akong kuwang doon? Kung frames per second yung gamit. I'm back in Lux Hotel. It's my third time. This time, Commonwealth Insurance. And napunta ng flower nga pareha sa salog nila doon. Oras na sa pool side. Boss, asag yun ang pool side, boss? Sa third floor, sir. Third floor? Okay. Oh, yeah. Tanawa kong attire karon. Nindot ba? Look at my attire. Ay. Olga. Dapat din nagpakita puso di taga po na ba? Hello. So supposed to be dito ka namin sa poolside, pero tungkol kay kaulan nun man, so wala. Balik ni diri sa sulod. Naraan ko na. Hi ma'am. Oh grabe, niyaging adlaw ra kita nakita, nagniwang na sa loob ni per day. Tag 5 ka kilo. Pasaylo ami sa mong mga sala. Ingon man sa mga anak. Hi! Uy! Hi ma'am. Uy, ginoo ko. Diyan lang, maging anas ako para muin ko. Saan kung regalo mo? Hello? Who's this? Hello, Ella? Where are you? Ella? Nag-sick po man dati. Nag-sick ka? Oo. Why man? You have fever? Oo. Paghilot po na. Daddy, Yes. I eat a lot the water. Okay, very good. You drink a lot of water and you also drink medicine, ha? Sana. Okay, then you sleep early na. Sakit man ako kami. What? Sakit ako kami. Sakit imong tummy. Okay. You want na daddy to go home na? Nag-work pa man si daddy. Nag-work pa si daddy, work pa. Wow. Before anything else, I would like to say thank you to Ma'am Joy. Kay Moni siyang usa sa mga kumpanya nga remove yun ang Christmas party tungod kay dili ko bakante. Grabe na yun. Thank you, ma'am. Pero dili ka mo ka-discounted, dili ka. Ako na mo with power, bro. Nadiri mo dagang kwarta ako na feel din. Nadiri. Ay mo ka ba lang kakining ang Christmas party, walay dato, walay pobre. Katong mga dato, panghatag ka mo para sa pobre. Katong mga pobre ay kayo mong lihok, basi makapuak mo. Tapos pag human uli na lang para walay perwisyo, ha? Unya, makita man after dinner. Ang sosyal, gamay lagi, ana lang, iswag lang gamay ang sudan. Katong medyo gutom, sinaw. Tapos magpabilit pag nabay pag-ina, pwede mag-BH. Tapos pag mulabay, ay ham, uy ham. Fair, kumusta mo? Ganon, mga sosyal niya sila po ng pag-inom nila ng money ko, ang idayong ko, layo na binis sila. Tapos mga hamis, kita niyo, mga taga-kamanyan. Siyempre, ilang boss pa lang, hamis kayo. Puros puti. Wakso na nagkunot, ay gusto nung sa din nagkantay engine.
Muna mawala ang kunot, pero ay nang ipalabi kay basi mo balik sa ilong sa liog, may mong pabo ha. Musta nga tayo? Hindi mo pa. Speaking of bonus, may sulod na ba? Medyo hilaw ang katawa, no? Basta hilaw ang katawa, doon na wala pang bonus or hurot na ang bonus. Naumaan ba? Wala awa pa yung kaduha! Sino ko may gala? Kaya sayang mga bonus, mura nag-cook, no? Kung dili sakto, zero. Actually, tonight, ang ako ang gusto is, everyone is happy lang, no? Everybody will enjoy our simple presentation, the food that we prepared for you, and everything. Palakpakan! Murang ibig ang choco na gatas-gatas na choco. Hoy! May nanglili! Dito kang surrenderer. Kalumoy sa shorts. Kung may istorya pa ang shorts, nareklamo na. Oh! Nabastos ang lax! Hoy! Walay limpong ni may gala, walay limpong. Ang pangutana giyon sa paghipos. Rodrigo, saka taas yun. Taas yun. Para makita na ito kung nabay low pressure area. Ay, may namumuong bagyo. Away kasan mo, nakita na ko sa post ni mo. Wala na kay kalibay, nga nung dili ka, mali pa yung gwapo man unta ko. Wala na ka na kontento, apan makita sa imong mata, apan mura na kagwalay gana, abi kong naigugma ka. Makalagot na makita nga iana ka. Ang kahit nga susama sa atong duha. Ang nabating pagdala kani atong kita pa maong resulta kay ambisyosa. Lucy, thank you. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. I thank God for your talent. Salamat, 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 salamat. Hi, sir. Bye. Muni sila ganina ang mga naka... na mailhan, Brad. Balik mamira. Tirador ni babae ni, klaro din naman. Brad, Okay, magpamaw special ba mga Brad? Thank you, thank you. Grabe nila mailan. Pagtangga sila mga makeup, hindi na maklab. Okay, that's it. For now, people. Another day. Salamat sa mga pasensya na sa mga videos lately puro ra mga vlog. So pasalamat ko nga sa akong vlog kasunod gyapon mo. Thank you. Thank you. Salamat kay sa inyo. Kanang inyong mga comments, kanang ga-comment mo vitamins na para sa mo. Please. Tanan mga nag-view tanan maka-comment mo. Just say hi, hello. Lipay na miana. Amo nang yabi na sim. Right. Makalagot nga makita nga inana ka. Ang kalipay nga susama sa atong duha.
nabati